Unya dol, sure ka nga ikaw ra. We, dili ko motuong ikaw ra. Ang maayo anak dol, imuha nang isure iyahang giingon nga ikaw ra. Dili kay usa ka ingon niya nimo nga bi, ikaw ra ako ah. Wala nay lain. Unya, mutuo dayon ka. Imuha jud nang isure basin sa FB. Ikaw ra. Unya, sa personal. Lahi na. Sakita anak dol ay. Sa FB, ikaw ra iyahang gihigugma. Unya, sa personal. Lain na. Okay na koronya, okay na kaya. Okay na koronya, okay na kaya.